Okay, mga katugsok ka. Hindi ako rin sa mambalay no niya. Sayo sa kabuntagon. Ay na po sa buwan. Problema kayo kay wa imoy kuanta kanang way trabaho ba. Libog tagon sa ito ang libog tagon sa ito buhaton sa itong galingon niya. May trabaho niya. Apa ito ang balay nga wa pamhuman. Way tarong buot akong asawa kay taong ko yung trabaho niya. Isip yung pag-apply yung trabaho nga matay grado hato na wala ron ayaw ni soroy lang ko ito lang ali na ay trabaho yung mabawaan ba awat na lang nga makapalit ta og bugas ug sudan. Sige ayon nang ani di ko nangis ko sawa may tupom na isapot na ato ko subos. Okay mga katugsok ka mao pay pag-abot yun ako diri may kay timing kayo nga na si Limukoy dari nagpungko ne daw kag bag saman nga-apply ka trabaho di ko idang shooting na ron ato tas merkado shooting ka na noon kay atong promosyon ba penting laaya na ko way koy bugas ng balay yun nya wa sa koy kuan wa koy trabaho sig suko ng asawa lagi mao ngari ko nimo kay basig na ito ansam to imong driver nga ingong ka nga drive ka wa ka nga lang helper ato kung dayon ay 700 ang ilang hatag sa per biyahe nya film ka pasan sa ako pungot sa ok 700 sa kasako ang imong pasanon dili kuan ra 300 ang delivery 300 ka sa ako nya apil kag pasaan man nya mga page bukat kay kita kilos di kita og bola ni football ni toklo ni bola ni volleyball kung gamot sa ato pa ni wa kita trabaho ani dai nagtuo mo kog naa kayong trabaho ka to kay mga plan lang ta ko nimo sa helper dayon pa to nindal tagis dai ay nga sige suko kung sawa lagi nga way trabaho gi pa sugo ko ni pangitang trabaho niya lisod kita pag-apply trabaho tay grado na kaya tutas merkado ko ito kay ko ito mutang og bugas mangutang ka apilin lang ko be di na kuyog ko hindi ko pasalig yung mumutang kay ako ra yung utang mutsok ko na ya kiyo pasalig ako niya way kapasalanan ako kuyog na ko di ko mo shooting man tayo natay budget ron so budget na ngalayo pa mo kayong sildo 22 na mga kumbuta pa 3 sige kaya kuyog ta bahala lang mamasin lang okay una katugsok wala diri sa Blamban nga biyaan ko lang ali ngita ko kay nga apply ng trabaho nga ang saon dili na mo apply ni nga amantay graduate ni biyaan bigod ko sa agro diri ron dito ro kayo asa na itong mga tawana samtod biyaan mo kun yang war ka dito aning dapita diri wala niya alay yun tayo una man noon nga abi kay magpa-apil taniyab pangutang bugas biyaan nung tanon balik sagi ay hala siya to yaw unsa mo to ngi kamang-kamang yaw ato ang kauban asar biyaan ay kita na ko ano eh kita ako sa inyong vlog ninyo sa inyong vlog mo wag tang yun may pa mo kayong nakikita mo ako wala yung kita hawa ka kita wala yung kita yun asa magana na to kita tuwa siguro dito sa Janwa Mix TV asar karon nila kung kauban yan wag tang man
Kita ni. Lagi tu ni. Oh, ada tu dai. Bigan nung magbiali ko. Okay, mga katugsok ka, mao pay pag-abot yun ako diri, may kay timing kayo nga na si Limukoy dari nagpungko. Le. Daw kag bag, saman nga-apply ka? Diba? Di ko itang shooting na ron ato sa merkado. Shooting ka? Nay noon kay Itong promosyon ba? Perting laaya na ko why koy bugas sa balay yun nya. Wa sa koy kuan, wa koy trabaho sig suko ng asawa lagi. Mao ngari ko nimo kay bisig na ito, ansam to imong driver nga ingong ka nga drive ka, wa ka nga lang helper ato. Kung dayon ay 700 ang ilang hatag sa per biyahe nya film ka pasan sa ako. Pungot sa ok. 700 sad kasako ang imong pasanon. Dili, kuan ra 300 ang delivery. 300 ka sa ako nya. Apil kag pasaan man. Nya mga page bukat kay 50 kilos di kita og bola ni football ni toklo ni bola ni volleyball kung gamot. Sa ato pa ni wa kita trabaho ani dai nagtuo mo kog naa kanyang trabaho ka to kay mga apply lang ta ko nimo sa helper. Dayon pa to. Nindal tagis dae. Ra ay nga. Sige suko kung sawa lagi. Way trabaho gid sugo mo ni pangitang trabaho niya. Lisod kita pag-apply trabaho tay grado. Na kaya tutas merkado. Ko ito to kay ko ito mutang og bugas. Mangutang ka? Apilin lang ko be. Di na, kuyog ta. Kuyog ko. Hindi ko salig yung mamutang kay. Ako ra yung mutang. Ngutsok ko. Na. Ya, tiyo salig ako niya. Way kapos lang na kuyog na ko di ko mo. Shooting man tayo. Natay budget ron. Sa budget na ngalayo pa mo kayong sildo 22 na bangad kong buta pa 3. Sige kaya kuyog ta bahala lang eh. Mamasin lang. Okay, wala katugsok. Wala na din sa Blamban nga biyaan ko lang ali. Ngita ko kay nga-apply ng trabaho nga ang saon dyan na mo pag-apply ni nga anong grado rin. Biyaan bigyan ko sa agro rin ron. Dito rin kayo. Asa na itong mga tawa na. Samtog biyaan mo kundi ang warbuk ka. Dito aning kapita diri. Wala niya yun. Tayo. Kung naman noon gabi kayo magpa-apil taniyag. Apil taniyag. Pangutang bugas biyaan nung tanon. Balik sagi ay. Hala siya to. Gaw, kung saan ito magkamag-kamag gaw? Wah, ano ni? Ang kauban asa ng biyaan nila. Kita na ko ano eh. Nakakita ako sa inyong vlog ninyo. Sa inyong vlog niyo. Wag tang yun. May pa mo kayong nakikita mo ako, wala yung kita. Ha, wala kita. Wala yung kita yun. Asa mo ka na natubita? Tuwa siguro dito sa Janwa Mix TV. Aw. Asar karon nila kung kauban niya na wag tang man. Kita ni. Lagi to din eh. Oh, ada tu dai. Bigan nung magbiali ko. Wa jud ako mapsi. Ita. Biyaan ini. Pagibiyaan ka? Luan daw na gibiyaan ko. Asa magkaroon pa doon ka ha? Bot asa sa pengon huwat ni ko dai, mawaya ko ani Blamban. War bagi kom sito ani. Lasang to mga binayanan yun. Ay lagagol na meron sa bato. Dakpan ko ani ron. May tato naghilmit ko taka kay. Di ka dakpan? Mao tano. Isip ko dag helmet god. Tapos
Mabot-abot lang oy, kay basig mabot ra. Basin niya maagi lang to dire. Kuha lang tong wato noy. Basig wato ka daog noon si Elsa. O siguro. Basig daghan to gikumpra. Bay. Butasa ka to siya kay ingom to siya nga mangutang ko rin siya bugas niya. Ako kina na mo apil ko biyaan mo ko niya noon. Basig daghan gikumpra ko sa kilong asin. Basin siguro. Nya do ka sa akong munggos. Murag mao jud. Yan ano biyaan ko. Pagkiso ng daog. Rolling action na kanya. Basta maganga. Perti man mo gaya. Wait na. Asam ta? Ngutang ko bugas. Niya ko mo paabot diri nga. Kanay, uy ko. Kanay ko kansa kay. Ngutang ko bugas sa ako kay way bugas tanay. Ah, sige. Yung may noon kay. Dinag kumugta nga ni. Gaya sa nimo oy. Ko dire mga katugsok no sa tindahan niya. Kuno may alimukoy nangutang kog bugas. Mangutang unta siya, yawa sa kibaw nga gibayaran na ni Dudong Janjan. Gibayaran din sa kuang idol nga si From Dalagit, Boss Cebu. Janjan. Salamat yung kayo na mo boss nga imo kong gi-sponsoran rong adlaw og usa ka sakong bugas. Ang sudan na lang may kung giton niya gitagaan bi kong ali og 1,066 1,040. Palit ni nako sa sudan ron. Batin raghanap. Wa na gutom tugso kanay. Di na ko ay suklay na sa Oh, sukli rin ni. Salamat yung taong kayo na mo boss. Thank you. God bless kayo kanimo diha sa imong gipuy-an labi na gyud sa imong pamilya amping sa tagsa-tagsa kay grabing grasyahan imong gihatag diri namo. Way puas nga pasalamat. Ug way kabutangan sa imong kalipay. Sangko sa langit sa kaitasan ang palipay ni Tutong Tugsok diha kanimo boss diyan. Thank you. God bless yun. Yeah. Salamat labi na gyud sa among followers and subscribers sa among Janwa Mix TV 3 Wakak ingon man sa akuan channel og sa tanan gyung mga subscribers followers. Thank you kayo pagsunod ninyo sa among salida. Pinya rap sa sunod ko no nga kana ang hatag ni Dudong Janjan. Tulo ka sako ang imuha ipalungag daan. Kaya ba kuno nimo no tulo ka sakong bugas ipalungag na niya daan. Abungot sa ukok ay nalang ko pa sa boss. Okay, dengan salamat. Alimokoy Tutong Tugsok. Tutong Tugsok. Oh. Sana na lagi sundulan. Oh ya. Ah iya talaga. Hindi ko pa sa Okay. Sabang na lang. Mayroon ko po. Kaya na to tugsok eh. Pasaan niya to Joy, mga nagtutulog. Ay siya namiyaan ni ay. Maon na siya ay pinakanindot sa kinabuhi na ay sponsor. Salamat yung kayo mo Sir Jan. Adto na ko. Bye-bye. Ako sa. Bahala na ka diya. Diya ito ka. Sunod pinak. Salamat din. Halag ka po ilap no. Halag ka po eh. Ako ni pasaron din. Kung bawion pala nagbalik.